Gikumpirma sa Malungon Municipal Police Station nga ang sospek nga ilang nadakpan ni Antong Domingo kansa gikonsiderang newly identified nga involved sa illegal drugs ang dugay na matud pang target sa operasyon sa kapulisan. Nasayran nga unang giila ang sospek kasi alias George, 37 anyos kaminyo, walay trabaho o napuyo sa Sitio Alcantara, Barangay Datal, Tampal, Malungon, Sarangani Province. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Giovanni Ladeo, hepe sa Malungon MPS, nga dugay na nilang ginamonitor ang sospek sa illegal ni ining buhaton. Sa kasamtangan ang dinakpan ang nagtingkagol sa selda ug buot pasakaan og kasong kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive of Dangerous Drug Act of 2002. Kalabutan niini nanawagan ang opisyal sa katawhan sa nasampit nga lugar nga padayong tabangan ang kapulisan pinaagi sa paghatag og impormasyon. Ipahibalo dayon kanila kung adunay makit-an nga mga tawo nga kaduda-dudahan ang lihok og nalambigit sa illegal nga droga aron mahatagan og aksyon og madakpan ang mga nasampit. Mga katropa, lig-on nga panglawas ang kinahanglan aron malikay sa mga sakit. Tumarna sa Santon Plus Gold. Alang sa nagkiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.